balay ni kuan dato tunik. Yo. Bandahab sing nairo ha. Ito dere. Mingawan. Ayo. May buntag boss. Buntag. Oh, may buntag boss. Ang buntag. Tay. Oh, isa na to niyo. Mulai balay ni kuan dato tunik. Oh, mo ni. Ano dai? Ani tuyo. Ang Daw na pagila ko. sige. Ano tala niyo? Ako na kay. Dugay to siya magdali ra. Ah, nana to taot. Ay kuya, may matawanap tayo mataga sa bungot. Ito may malaganin na ni Mir? Hindi ko piyansa. Ako din, ako pinsa. Hindi ko piyansa. Dugay pa to siya, Col? Oh, na sila kung tagon. Dato to next. Ninangita nimo. Kita mo na. Oh, okay lang mo patali. Hey, boss! Ay, may buntag da. Tay! Oh, masama ito. Ay, tuyo lagi kita. Ani ni Mior? Oh, likod sa. Lingkod. Sulta. Ikaw man gyud si Dato Tunix, no? Oo. Padala man ko ni Mayor diri kay ang kining yuta yang buhatan og project banana bambo ang yang project aning yuta Kunya, sumay labot na mo ana. mo pahawa na mo diri aning yuta kay daog man sa kaso kang Mayor Valentin man ni nga yuta di ay inyo hanggi kuanan. Adik mo yung sugot, anak. Hindi na may tabo na. Awag tay mahimo ani niyo tay kay naa man gyud na sa kuan. Kabilin pa sa among ginikanan eh. Walay bisan kinsa nga makailo ka ni. Naa man gyud titulo. Pang Mayor Valentin man gyud ay ni nga yuta. Di mo yung sugot, anak. Bahala pag magkinaunsa ang kinabuhi. Di mo yung sugot, anak. Kamo basta kay pasidan-an lang mo mga isa ka semana gikan karon. Kay ipabuldos na ni Mayor Valentin. Ay, pala mo kayo ni Mayor nga walay mahitabo sa ihang tuyo diri nga pag-ilo ka ni yuta. Di mo manugot, anak. Kamo gyud bahala dia og kay paano ni. Basta kami di mo sugot. Di mo yung sugot, anak. Kasi- Isa kasi magkapila may- mo balik balatan. diri sa buha. Sige tay. Dili Sige, mo may lugay tabo. tay kay mo basta mao na to Sa kasimana ang amo ang paabot sa inyo Wala ka mo nga. Di mo yung sugot, anak. Pag abot na mo diya wala na mo. Maro na mo kuwan. Marang tagal lang Bisan inyo. pag Di na tadagan pang Oo, magistorya tay basta basta kay kay- naa sa kuan. balik Di mo sugot. Itulo. Ikapila po mo balik. unya sa amin tuske. No balik mo daw sila. Di, Kasi atong batong. mangandam ta. Musukol ta. Usok ko ta. Kinahanglan nga prepare ta kanunay. Oo Terus bagay. Kay bisa kung sa'yo mahitabo, di ko katugot nga mailong yung yuta nga may panunod sa magkatiguluangan. Terus bagay na tayo mga mas. Usok ko ta. Putos tungo patay ubuhi. Mangandam ta kanunay. Oh. Wala. Wala. Salamat ko kakaya pa sila ni. Okay pa pero tumas plus. 1 week later. Mo na ning ringi. Mo na ni. Tawag si Mayor. Oh, ato na ni. Muli ko. Okay. Mayor, nana mi siya Mayor. Oh, naabot na tayo mo diha. Oh, sige ha. Kaya hanggang yun makuha niyo na sila. Sige. Ingaw man. Kung hawa na siguro na sila. To o mamuha na ilang yung gahom-gahom. Di pwede di na to makuha na ilang yuta. Wala na may wala na kasa noon. Ya, kung gupo na ba na to? Nya automatic ka ni, guba na ni. Oh, siguro ah. Kay dako mong premyo gikan ako makuha niyo na sila. Sige. Kita na ta. Bye-bye. Sige. Sige, Mayor, bye. Wala na daw, ikaw na daw. Wala. Ikaw na daw.
So, pangandam ha. Sige, ikaw bahala. Away ba kayo yun eh? Ang tan niro mo tao ka nariro no. Magkapilog mo na sa tuhan. Away ka lang. Ay, kumpiyansa po ito, Jo. Sukol na yun, ha? Dagan! Love! Nahinit ang buwan. Dagat ah. Ang daga man ta nga. Musukol pa nila. Oh, sige. Musukol tayo kailo ko ng atong mga yuta dahil sa mga langyaw. Adi ta masunod. Ako mo ay lumad. Kitang duha lumad. Tigtil nga wala! Hindi ka naman tumana, oy! Wala siya! Wala! Padre! Dahil lagi diri! Pedro, kaya agyo. Ha? Diri gitu agi. Tata, naog. Asay na no? Parang ni diri. Gusto ko lang ng na. Anak mo bukit. Diba, kabut ka naman. Pabar daw! Bukot na ba? Bukot na ba? Ay, kumpiyansa! Ay, hindi mo tayo na. Kamang!
Ay, kung sa tulis. Kaya itong kalaban ay gobyerno. Naganta. Ngayon naman ako nagkatulis na. Yan mo kay Bakul. Wala ka na kita. Kaya parang ipisas ito labas. Sukol ka. Sukol ka. Kung bakit kita. Oh. Uy, taso, relax. Kadita mo pa gabi dito sila ha. Kaya delikado, kuya ba itong mga kiraras itong mga tao na? Ako naman. Mo gani, dirita mo papon. Dirita mo pagabi. Madlok? Buang. Ano madlok man ta nga, mas kuyaw dito. Mulusog sila, kasi sila mo anak na ni Bukira. Relax na ta. Kay ako na ba? Uy, sa tulis. Kay buntag pa tayo sukod din na ganay. Grabe mo to hana, di mo undang. Ah. Ang maya na eh. Gabiin naman. Maghalin pa rin. Ay, katong mga tuhara, dili ang tumusunod ito. Bay pa. Mangita ko dupay. Wait ako bay. Sa isang dili ako ormas rin. Dili na tapos pabuntag. Kung mga tawhan na ron. Muap ko po na ron mga tawhan na ron. Patay gres na. Kita naman hinaw eh. Malaya sa mga tuha maning dita. Kabilis sa mga kanan. Di kita masugot. Magkamatay kung magkamatay. Di kita manugot. Gasa. Grabe mo tuhana. Kita mo itag-ian yung yuta. Kita na rin papawaon. Ay kung sa tuke. Eh kanang matawhan na. Grabe ka. Kung anong matawhan na. Ilugan mo. Ilog na sing yuta. Di kita masugot. Pagod nga ilogon ang yuta kabilis sa mga kanan. Magkamatay kung magkamatay. Patay o buhi. Tukol ka nila. Ang atong mga armas, may power. Direnta. Buang karohan niya. Dili. Dito mo kumpiyansa. Kay gabi mga tawahan na pati mga huda. Ilaha man ng bukid. Asang tulas na rin eh. Diri lang. Pagaling. Kaya manawag ko kumayor. Sige. Kay kita mo lusog rin. Kaya wanang hikit na. Uy, signal ya. Diba kita, uy? Magaling ko. Mayor. Oh. Wag na mo makuha sila. Grabe yung mga... Perti mga idlasa mga tawanan. Nagpurong mga pula. Pulahan man siguro ng mga tawanan eh. Ha? Ay na. Di may mulusog ron nun. Di ba na, gabihin na kayo. Ilahab yan ang area pa sinaw pati naghanagbatik ibutan niya. Ibaw ka mga lumad ba yan itong kalaban? Sige. Ha? Dalon diha patay og buhi. Pwede. Sige. Ugma mayor, ugma. May balaan na ni mo unsay resulta ni ugma. Sige, bye. Ya lang. Ya, basta. Mayor. Patay ubuhi daw ang lahat ang ipakan ni mayor. Nga madagi na to sila. Ang problema kay piti mga igmata mga taon na. Lata kay na koy 45. Ay kumpiyansa, daghang pagkagbala diha. Sita. Nawag ra tag backup niya, ba? Oh, tumigil na to makaya. Gas ka diya. Ha? Sir, pwede nga tamit mga to ni. Hindi mo mohonong kung laniya pagkitag pamaagi nga makuha ta nila. Bapalagpot ang yuta nga diin mo ato ang natawhan. Kabilin sa itong magigikanan. Dili kita mo kuan di tabo. Sibog di ta matras sila. Gamita imong bagol ugma. Ang imong anting-anting kay nagtuog yo ko. Nga mangita gyud sila mga reinforce. Gamiton gyud ako na ugma. Gamiton ako na. Grabe mga tawanan no. Naagi ang akong nahilingan katugong taas kay bungot. Igmat kayo. Si Dato Tunix. O si bisa ka to si Tutki.
Pati, igmata kayo. Galimang ka nga pagbira na kung kanina nga. Pati layata, oy. Nga, idadara naman ito mga tawa na. Igo mo ito na ako ba? Duda ko masig magulan itong mga tawa na. Daghan ang mga lamok yung diri dayo. Kung karon, samtang magpahuway ta karon, maniid gihapon tas mga palibot. Kaya wati kumpiyansa ato kay katong mga tohana, mga marine engineering to. Kuya kay budak away. Unya. Di na tamo tulog ani. Siyempre, ang atong tulog, minanok ra. Ulong ta kadali. Uy, tawa lagi. Diba? O yun, diba? Ano? Kamang, kamang. Tidak yun. Tidak yun. Wala sila. Kita mo surrender amo. Sibog kat pagkala ka pwede ginagay. Isuko na ta. Ay, kaya ako. Baba nyo! Tay! Ikot mo itanso! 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 Di ka na kubiyaan nga! Ibiling ka na ko tali! Ayo, ayo lang. Tara! Bukura na lang sila Papa Jo. Ayaw! Di ko mo biya ni mo! Ako rin bahala na diri. Ha? Ngayon ako rin. Bukura na lang, doon na lang sila. Balusin ko. Balik ko talaga mo Itanso! Oh, sige. Kontelo mo! Uy! Uy! Ay! Tuloy, biyahe na lang. Biyahe ko. Oh, sige. Wala pa nang atong.
to, sige. Hindi na ako kaya. Gagamitin ko yung akong power. Diba? Kung nakaw, hindi ka na ko makuha! Ikaw! Bisang paghumad ka! Bisang paglala kay Bagol! Bisang kaudangan! Bandok! Eh, kung patay, buhay ko buhay! 가슴이 떨려와 자꾸 미안 네 앞에만 서면 만 보면 이게 아닌데 내 맘은 그게 이런 게 anin데 Jadi angkat takdir tapusang kinabuhi, di mo? 예쁘게 말하고 싶었지만 내 맘이 들킬까 난 겁이 나서